Ay naapo, bakit tamang kay... Ikan, Edwin Pogi. Ay naapaw. Win pogi. Cellphone ka manan. Anya ngay garod, bakit isulat ti maaramay. Ay na, kanya man kita ginagatang mon, bakit Ay na, atakit kasi cellphone mo. Dimsapay amon lakay nga New Year to no rabe eh. Ay na. Gimata nga kun ati bilog-bilog lakay, prutas nga bilog-bilog. Pang paswerte ka no lakay. Ay naapo, bakit? Tainga na itata, mamati ka pa ilang mait. Kada kita nga pamatay, dagiti babakit. Bakit? Ay na, hangkaman nga mang babarag. Ay naapo, bakit? Nay, ag 2026 ay bakit? No agpay-pay so dagita nga pamati bakit? Nabayag ko mga bima na ngayon. Dagijagla lakaw ti bilog-bilog nga prutas bakit? Tala ka man noon, ti may tulong mo. Ay na, tanyada kita bakit? Dapat naging magatang ka man di kastan. Kaya di ba nga rod New Year lakay? Kaya di ba bawal tagpaputok? Iso nga kasi ti ginatang kun ata no. Pampaingay man lakay, ta no baring pumanaw dagiti malas ti balay mo. Ay na, apo bakit? Hantay ka sa pulan, dagitan bakit? Nga pang paingay, naggasgastos ka lang. Talaga si ka, mangbabarag ka nga talaga. Ay, sulit bakit? Net ka no gorday ti lakay, ta no pumanaw dagiti malas ti balay. Oh. Posible ka no, di pa pumanaw ti malas. Ay na, apo bakit? Hantay ka sa pulan, dagitan bakit? Kapay kumamay. Adda ka, mait bakit? Nya. Kain! Eh, inal daw, inga na rabi ti unos, ti makatawin bakit nga nakatagtagari dito ibalay tayaw, duputi kinangiw-ngiwa mau. Yun na, agmamalas tayo, malata bakit? Ay na, po talaga man. Sikat, ti malas ti panagbiag ko.